Okay, 1, 2, 3. Rolling. Bring it on! 5 na sa mga. Before sa tanan. Ato sa i-welcome. Hindi ka nagtabi. Ato sa i-welcome mga toang friends. Yes! Welcome sa pod. Paila sa Quick intro. Name lang yun si mong work. If you want. Ano naman? Anything you Oh, want name to lang. share. Yes. I'm Ray Ray. Okay, period. Right. Bye. No. Well, I'm Mumay Mark. Thank you so much. From the beautiful Sindangan. Thank you so much, candidate number 1. Nakulbahan pa ni siya, ha? Wait, before na makalimot, ato sa i-promote ang inyong hair and makeup. Yes. Nung sa badi ay. Sige na, At lang. ato i-flash a screen. Yes. Ayun anak. We support our hair and makeup service. So, mo IG. Our IG is Mark Bright _ styling. Wala mo may Facebook? Wala. Wala. TikTok? Na. Wala ko TikTok. Personal to na ako. Personal. Store ninyo. Yes, sa Dipolog. Oh, ato is Wait. Ato i-congratulate. Yes! Congratulations. Thank you so much. Congratulations. Yes. Ikaw ano yung inyong I-flash store? niya. Cheat ka sa. Okay, so MNB Collectives located at Sindangan, Municipality of Sindangan, Zamboanga del Norte. Come and visit our store. Period. Collective na siya ha, mga sanina, parental. Yes. Parental guidance. Kung saan man nga mga sinina. Like gowns, wedding gowns, dibu. So, mga pang mall. Charis. Pang wet Mga gown market. sa mall. Lahams so siya, pero Dapat lang. We have you get what you pay standards. for. So, okay. Ready naman sa atong podcast. Thank you for joining. Yeah, Na on the spot na ni sila. Love you. Wala Walang choice. silingan raman. Yes. Anyway, dili ra pressure today. Kaya nga to ang buhaton na is mag-game ra ta. Yes. I love it. Pero kay ko game. Kaya ang game pambugo man sad. Okay, napupuruhan. Napupuruhan. Drink sa mugwain. Oh. Oh, kasi Thank you, Mama, for bringing this, for sponsoring the one. Kita ko nyoon sa simbahan. Uy, yaman din sa mga Are you beling gift? Yes. Isang gift? thank you, bride. Ang bride na mo last time. Thank you. Okay, but before anything else, before tayo magsa sa itong game, how's your weekend? It was good. May gimig-apan? Wala mi gig. Pero tomorrow, basig na kaya na may Mm. uban po na mag-on the spot. So, open time rata sa weekend. Period. That's perfect. Open time mo namang internet ay. Open table. Ikaw, Mega, how's your weekend? Weekend. Unsa man nag-unsa How's ako? your week? How's my week? Just work. Hardworking. Mhm. Trabaho lang, nothing super exciting. Daghang nagibuhi. Charis. Office girl. Mga 5,000 ka tao. Ikaw, Ray, how's your week? Busy na sa work kay FIFA is here. Ooh. Because you're working at? Civic Hotel. Yeah. Yes. Sa Big Hotel. Ikaw, Mega, how's your week? Oh, nothing special. Latog na sad ka? Yes. And of Watching. course, nag-enjoy sa rent. Yes. Naras balay. Ikaw, Bri, how's your week? Okay lang. Nag-churba mo? Oh, Nag-kuhan ba? Nag-work ba? Ganiha! joke na. Nahirabi ako doy. Kanyang buntag. Sana all! TMI. Actually, ano yun na on the spot? Ano na? Wala ka tingog. Bitaw, sige. So, mag-game ta. Diyan na si mo may kadlawon man to. Lahat ba ito ganiha? Sige, mag-game ta. Ino sa mga tikig bang kaniha? Okay ra. Mag-ubok ko dyan. Mag-ubok ko dyan. Sige, mag-game ta ha. Okay. Wala ko kabaon si name gid sa game, but
Nameless. Makagets naman na. So, Oh. basta we'll have a word. So, Ah. ato i-divide ang pundok into 2 teams. Okay. Tulo-tulo Yes, na. tulo-tulo. Tulo. Ah. Yes. Onya. So, naay word i-guess each team. Mm. So, naay usa mo guess out of 3. Ang duha is mo give og word nga mo create siya og definition sa word. Okay. Okay? Then kami, Na- we decide kung kinsay mo kuan. We Sila decide mo kung guess. kinsay mo Unsa guess. man, o kung kinsay mo Oh, create ako i-decide sa sentence. team. Kung isa. Okay. Sige. So meaning separate nga mag-answer. Ay. Oh. Team sila. Team So, ta. iya tag-answer. Oh, so point. Trial. Trial. ka mapili. Trial sa ta-trial. So, na Okay. guess. Oh, so sa ato, sige, ikay guess. Kasi mo guess to. Ikaw mami. Ikay guess a word. Ako cute. Makakasip. Sige, sige, sige. Let's try it. Sige, game. Sige, out pa niya. Kami ang first. Kami ang mag-guess mata sa word. Mau Yes. gani. Okay, go, go. Ah. Kita. Ito mong word. Unsa man? Ah, Any ikaw naman lang, lang. close to my heart. Siya rin pakita. Wa mo ko cellphone. Taga-anti ka. Ito, kasabay-sabay. Itaray mo ka lang. Ikaw naman kay mo. Oh. Ay, oda. Mo ka kita. Oh. Kami mo ngita sa word. Sige. Just Ah, don't. kanina lang, type kanina sa lang. word. Type sa word. Ni. Bitaw no. Unsa man? Wait. Any man no. Um, Ikaw daw mami. Sige pili. Oh, perfect. Ah, okay. Pina. Kuan. Namalikas. Hot. Namalikas. Okay. Okay, ito sa first word. Mm. Okay. First word, okay. Kasi what? You can go first. It's One word ragani. Mag-word lagi siya. Sige, go. Beautiful Place. and Pretty. island. In Aklan. Philippines. Ano siya? Oh, so what's the word? What's the word? Ano ba yun? Taal? That is aklan ang... Ay, pala! Gibalhin na. Wala, naglinog mo ko. Nasibol. Again. Another set. Same word lang sa trial pa man. So, Lagi, same word, pero Okay, another definition. sentence. Okay. Murag nag-guess na ako. Kabilang definition mo each. May mo din yung siya. Supay. Okay, go. Place. That. There's. What's that there? Kampiyan mo nga. There. What's that there? Pwede na mo supay. There is a, ano ba? A tourist ba, ano? Is. O, a... Fire. Dancing. Gani, sakto. Fire Sa muto na may Beach. Wala na. Close. Time's up. It is Boracay. Taal. Aklan ba ng Boracay, di ba? Aklan lagi. Nga na. Sige. Na ha. Ang bright na lining. Sige, okay. Say word. Sila na sila magsample. Wala na trial game. Wala na. Okay, Okay, game na game gini. na Wala na una game. At the first to get 2 points. Ha? Okay. Okay. Ay, ko pagtag na. Mo niya ang word. Kinsa may matagan ninyo? Mami Bray. Bray. Mami Bray. Okay. Oh. Hatag ng word. Aso kita mo eh maganda. Kita. Okay, bebe. Wala ko aan. Ano sa man? Wa mo'y laban ako. Amerikana akong kuyog. Wala ka na kapiki. Kung isa lang ka word. O sa'yo na na. Sa'yo na na. O sa'yo na na. Okay, go. Sa'yo na, di ba? Oh. Okay. Ready? Can Ready? I ask a question? Ana, dili. So, pwede siguro Wala kakarot. ka pinuhin niyo ba? Dili, maminor ako sa word. Ilang Yaw. Isa muna. Yaw. Okay, ready? 1, 2. Yaw. Bisay, Kamu bahala. Kamu bahala. Bisaya. Sige. Sige, ready? 1, 2, 3, go. It's Place. That. Is. In.
British Columbia. Where We reside. What's the word? Patay reside ha. Surrey or Vancouver? Osala. Kasalag. Yoti. Vancouver? Point. Okay, wala. Sorry na to. Sorry. Sorry. You give the word. Kami na. Vancouver na magkukuron. Ay, you know what? Okay ta. Ikaw pili. Sakita na pa. Kisa mo tag-an, ikay tag-an. Sige, pwede. Kisa mo tag-an. Si Sagret. Manager. Pagtanaw nili. Over po kayo pagkahunghung. Yeah. Hala, unsa ko ismo ko yan. Teza. Asa ba? Okay. Very, sige, game. It's thing That fly and flew Kain ko madiswa. Fly and flew. Okay. Pwede, we take fly and fly and ako ang and has challenge ka. helium. Balloon. Ay, wala na yung mukhaan ha. Wala mo change of word. Okay. Ikaw figure out sa flu. Fly and Bayot yun. Happy na kuya isulti kay float. Sagwad siya. Kulang ang letter. Sa ang word. Ay, kasi mo, kay Kinsa. Kakalisin mo ka Sige, ako mo decide na. Ako ma-answer. Maganda sa left. Ikaw. Ako yung tag na. Dili. Si Karina. Okay. Okay, go. Oh, grabe na dyan ha. Lisuda kay himo anig sentence. Uy. Oh, sige. Dili, uy, Ready, Ayun, 1, 2, 3, go. Kasi una day. Si Karina na una. Ikaw na Sige, kauna tayo. Okay, it Is. a Ano sa kanito yung word? Mana ko. Dala. Institution that is. Is office. Ako nitag na. Kuan. That is a... That is Tao, bagay. a place where we graduate. Go. Sanda. School. School. General. Oh, wrong. Wala. We study. We study. Iya, graduate. Amount na I tayo want to graduate. Okay. Sige. Sige, Kamu na sa hot word. Last na ning around. First 2 points, ma'am. first to 1 to Saan na mapunta? Okay, makadaw sa fly and flew doon. Okay. Hindi na matag-an. Ako. Siya. Fly and flew. COVID may answer ato. Uy, flu-like symptoms. Isa dra? Ay, ala. Ay, okay. Kaya nun. Sige. Oh, balik sa lingkuran. Di parang dito makita sa stella. Dapat Okay. mag-connect at kuan. Mhm. Okay, Mari, go. Gaman. Game. It's A place where we shop discounted units. but
It's not here. Okay. because It's in near. Asa to kong word? In. It's near west. Ano maglisod-lisod? Episode ko sure. So, ito na lang panindigan. Yeah, west. Mani. Port. Okay, I got it. Templeton. Oh, di na change. MacArthur Glen. No. No. The other one. The Sa other Wasson port. yun. Wasson Ay! yun. Hindi ko sure if sa west side ba siya. Yeah, Richmond East man. Di lagi Sa other mag-west. side. Ah, sige. Fact check palihog. Wait, Ano bahala? Fact check that, please. Not in Richmond. Anak eh. Not in. Yeah, not in Richmond. Sige. So tayo pa tayo. Nakawan na ba tayo? Oo, one time. Sila 0, wala Zero. pa. Okay, Okay ra. Okay ra. Leading gap. Tawasan ay. Port, another port din. Ports. Ano ni mo port? Airport ang nasa court. Sige, say word. Isa mo tagna ninyo. Si Baby Ray. Uy, binugo ha. Ya, ikaw dito yung makatagna na mo. South Nation. Charis. South and Wasin. Okay, so fact Check everyone. Pwede mag-sorry. Problema. Pwede ra. Laban. Okay. Okay, pakita niyo. Kisa mo tagna. kami Si Baby Ray. Kamu daw mo tagna? Baby Ray. Wala may ang mic. Ah, here. Okay naman. Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Isa ko na. Lisa, me. Sige. Ganun ako yung muna. Pwede. This, Is where, we study, Nawa na. walk. Study walk. Ano siya kama? Okay. from, Our station, in Vancouver, going to our school. Correct. Burard? I told ya. Ako lang gita yun. Ako lang gita yun. Kama. Masama nga pang sentence mo na Okay lang. Naabot naman siya dito. Naabot naman siya. As in. Kamu na sa. Oh, Ikaw na sa ikaw nasa balik ka. Word, no? Yeah. Ako Okay. yung word. Ikaw tagda. Sa nga word. Sorry na. Ayaw masend sa iya ha. Ato sa notes, bit. Kadi mo. Ato kay. Asa man ang notes? 24 minutes. Iba. Bobo ko no pero naka-answer. Siya rin naka-answer Ano na mo mo i-mindset pa niya ba? So, dyan yung maka-points. Pakayabang. Ikaw na. Si mo may ang mo answer. Dong, lisura dong. Di ba? Madala ni. Sa'yo na ni ka mo, May. Okay. Perfect. Mora makadaog na ni sila. Sinyasi. Dapat lang. Okay kayo. Go. This, Is what, your Isa pwede mong team, mami. Time. business, is. Again. And this, is what, you rent, and where, this. Ano to tao? Bagay. Gusto pa this. is, What your business sells in Dipolog. MB Collectives? Unsa din? Mana. Gown. Wow. Hala, business. Magod yung giing. Sorry.
Mga sales or rent. Okay na. Okay ra. Okay ra, dira ta maglagot. Okay ra, 1-1 dito. Bantay lang kaon niya. Si Raymay na sa namutagan sa amo. Wow! Sa amo. Okay na. Zero gapon? Okay. Okay na po, daog na sila, ani. Sige, gisayon ra Manila. Oh, okay ra. Okay ra. Makiluluyon biya ta. Game. Away niya mo kadaog. Okay. Okay, ready? Dami yung gur. Go. Ulam ako. Tara. Uy, sugod na, goy. Oh, this, Is where, your work, industry is. now? Nabay word nga. This is where your work industry is now. Oh. Yes, anak ka. Period. Period. Industry. Hotel. Abroad yata. Kamusta yung mutilya? Congratulations. Maka-happy. Over daw siya. Okay. Inala, mo din na siya ang mindset, no? Para pabuguhan. As in, para kung ba siya ang pinakabugo, pero siya yung makapadaog. As in. So, talon siya na ang bida sa podcast. Nilasan ta. Naka-blonde lang gani. Ano bito Siya ka? na ma-OP. Siya as in. Ano bito ka, Amerikana? Anyway, sige, as a consequence, you guys can ask one question each for spicy questions. Okay, so Oh. each namon tulo. Mga tagbo, like, for each of us, one isa-usa. Anything. Ito ka nag-spicy. Pwede ka nang dili. Pwede sa dili lang spicy. Murag, kanang, nanakay question, mami. O, naka-close to my heart. Eh. Ikaw may kabaluan eh. Sige, ako na lang. Kanang, how do you define friendship? Ay. Ang lalim Ay, uy. na para bang slambok. Na para bang ka-open forum. Take ka, but don't. Freeze. Okay. How do you define gay ikaw na? Ako? Hala, uy. Unsa man, uy, kagabi man sa friendship. Kaba ko sa mong answer. Sa vibe. Friendship is no pressure. Zero pressure, I baby. feel like nag-change na dun ang definition of friendship. Pag bata-bata pa na ako, like, friendship is like time. You know, your quality time together. Kanang, you're always there to support your friend. But karon nga, like, older na, kanang, nanatay lain-lain na responsibility. Sakto dun. Mo dun ako permi na linya. Like, friendship kay, dili yun siya. Pressure. There's no pressure. Like, whenever they need you or whenever I need them, like, they should be someone you can call anytime. Pero it's not like, oy, you should be committed to like, mag-oblige ka, magkita yun ta, mag-bond yun ta. Like, I have a lot of kanang, ako mga best friends kay, naarami ka ng once a month ra nga call or dili kay mi halos regular mag-chat, but when we chat, when we send a message to each other, kay kuan yun ka ng deep yun, mura na walay time nga ni pass sa amo ang mga chika. Love Wala siya that. ako That's so nice. Yes. I love it. Pwede na bisaya, ha? Pwede na bisaya ka. Di, ako lang ha, kay para na O, ikaw man na. Huwag may nangaway. Thank you. Kuain siya, kanang Iron. ako kay kanang friendship is ipakaon. Ipadol eh. Okay. Kuan siya. Pareha ka raving. No pressure. No caffeine. It's just that you being genuine. You want me? Genuine. Genuine. Spell genuine. Si Jen ba nawin? Baka, being genuine na lang yun. Yeah. I love that. Okay na, ako na. Period. Period. How I define friendship. Friendship is a low maintenance relationship. Yeah. That's it. That's the end of the podcast. Oh, thank you guys. Okay. I'm so satisfied with all of your Next answers. question. Mura maestra. Make it spicy. Ganun spicy oh. Ayun, Ayun, ako spicy spicy kayo. siguro karon. Okay, kayo na lang. Deep eh. Di kay boys. Lalom ka ay. Inakili na ang once manager.
As in. Abas. Kanang sayon ra ako kanang Hala, kayo sa'yo, no? what's your plan for this summer? Out! Kasi dili spicy, kainit! Alim mo, kainit sa kuan. Panahon o gastuon. Una ka. Huh? Summer. So yung plano. Well, my plan for this summer, English kayo. it depends. Depends on what? Kung kinsay mangagda, hi! Okay, og na makeup. Oh, okay, makeup. Work So, and leisure. Wala pa kay concrete plan for summer. I-concrete na siya. Ikahoy lang! Pinising mo lang. Binoko ko mo. Paano siya? It's unpredictable. Spontaneous Yeah, ba? leisure and work. Period. Pero work, period. leisure. Leisure. Oh. Ano sa man? Summer, naku yung upcoming trip that I can't disclose. Another fantasy. How was the weekend? Yes. Yes. I have a Ah, trip sige. coming in summer and then yeah, that's it for now. Yeah, by that, thank you! Kamega. Ako, kuan lang, nakoy goal, hike goal ni Marky. So we're hiking every Sunday para maabot na mga goal. So watch out. Para dito, mga August. And of course, BTS concerts. Wow. Excited. Sa Toronto. So muna siya. Oh, wow. Yeah, I'm Good. so excited. Pero Nice. muna, that's the plan. Period. Ikaw, Ray, what is your question? In general, sa situation right now, unsa ang nakapa-pressure ninyo individually? Okay. Wow. Kaya murag mo siya as a team. As a team, Ma-pressure mo sa gown. pero hindi. Ikaw una, Mega? Ano man? Ay, sige sa. Ikaw, naka? Daghan kayo na siya. Dagan kay ko presyo. Sige lang, 1 hour man ang Oh. podcast. Ipagawa sa imong pressure. Ang ako mag-good kay. Murag nakauras ni. Dili ang ako ang pressure kay syempre ang time na to dili, di ba? I agree. It's kanang kung di na tumatag-an ba? Correct. Kung unsay near future, Unpredictable. unpredictable. Yes. So, I think ganun kag spontaneous. ganun ako spontaneous. Pero when it comes to like financial issue na nga improvement, The financial aspect Like of your life. stability ni stability yeah, in stability general. in general, ma-pressure jud ka kay one decision lang turns out ma-regret ka or ma-happy ka. So, that's why dili ko ganahan nga kanabitong mo kuan ko nga kaniyod ang buhaton mo Yes. buhaton kay pananglitan ba og naajoy success nga nagpaabot elsewhere. So Yeah. like somehow anak ko nga amot basta pressure. Kung asal lang kung kadalong asal ako You're not dahil closing your But doors. at the same time, huy, grabe ang pressure. Ay, grabe ang presyo. Oh. Pilipinas. Correct. So, mo na nga Yeah. ako ang kuan nga naga-pray pug kuan na always. Yeah. Mo to niya ana gali kuan niya kung bana nga. Ano ko nga. Siguro dong no kay kanang murag libot suroy taron ato ang mind kay somehow wala ka tani doon sa Ginoo. Basta ba? Dayon anak ko nga oto nga siya sige ra man pugog pasalamat goy unsay kuan na to goy. Well, it doesn't define you kung mag-ato jud ka sa simbahan or unsa whatever. Yes, correct. Basta kay ang imo ang faith, imo ang prayer, Relationship with nara jud na always. Yun na jud ko always nga ano ko Lord, unta Lord no kanang ihatag yun nimo og unsa ang nasa among dughan og dili man gani Lord kabalo sa ko nga. tiyan lang. Oh, ang kabuhi lang Lord. Acid whip. Mo to ni ana ko nga. Doy. Ala ko nga. Ako nga sige lang kung asa na mo butang kabalo ko nga you have plans. Yeah. Matod pa sa kanta,
God, I'm planting seeds. I love it. Oh, so to child, ay dili God. Ako naman yung tanom. Sige, God, Ikaw, amen. Mega. Ako, well, in general, kita gutanan pariharago na mahimo ng stable ato buhi here. Syempre, nag-establish pa ta. We've basically uprooted ourselves from the Philippines, diba? And then, kanang established. Recently lang may nag-PR and then now, kanang nag-kuan na, transition to kanang long-term na nga magstay here, but at the same time, kanus ami makauli, kimingaw na sa pamilya. I think, mauna ang amo ang kanang daily pressure sa kinabuhi. But okay naman, like, we're going through it in... Stable mo so far. Well, Dili po sa ilag, no. Wala na dito ako. yes, stability. Yes, it you're right. So depende gyud on sa stability, right? I mean in general, makaingon ko lipay mini Marky, okay me here, Yeah. ana. But dili man jud perfect ang Period. kinabuhi na pa Yeah. kuwang. Perfect akong kinabuhi. Good for you. Good for you. Carla. Yeah. Right now, ang pressure na ko isang ako ang showbiz career. Na-pressure ko sa mga fans. Na-pressure ka sa 67 subscribers. Kalos anong 68? As in, kaya hilaw unsubscribe pa rin. Dapat itag ko ninyo, ani. Para madagal mo follower. Sikat Right now, sa ako, wala na may pressure. Like, I think same sa imuha, like, what happens, happens. Ano na yun? Yeah, kay sira, whatever will be, will be. It is, what is it? Correct. Yeah, so, Tinuod. whatever happened, like, we try our best to work it out, whatever we're working, but it's all up to Lord. Yes. Siya lang bahala. We did our part. Mhm. Siya naman kung unsam gani may tawa sa tapadong, so be it. Yeah. Period. Period. Yes. Okay, so you guys want to take a break? Yes, please. Okay, Water break. break. Take a washroom break. Okay, break. After, babe. Sige. Okay, and we're back. Yes. Okay. Nakalibang nakakar. Bilisod kay pangihip. Oh, hubon. Ranan. So, I want to talk about the recent, was it Miss Grand International? Over. Ako kabasaan naman good, sorry. Miss Grand International ba? Kuan. Kapan Miss may Grand nga bare All-Star. All-Stars. Basta Kapan na? Mona. wala ka daw og si Gazini. Wala. Umugla At least nidlo sa og kuan. Top Top 5. 5. Sabi ang Hosanian ba siya? Amo ba? Top siya top 5 out of kuan. What was 6. So what was your Juan? What was the question? Question and answer portion. Ko basta nakabasa ko sa caption. Ana siya nga. Ang question was about bullying. Ana siya, how can you use your platform to something bullying? Ato i-search ang question namin Mo na iyang question niya. Actually nice man iyang answer pero dili lang murag wala lang siya ni answer gyud sa Question mismo. Pero iyang answer Hindi mo ni-deviate. ni-deviate. Okay. Ako sad. Ako sad. Pero na-dahan kay ko sa part nila nga nag-bare face sila. Oh. Usa na dapita? Asa na dapita? Di ba mauna? Nga Nasulod sila part- bare costume. Diluwi. Bare fair. Murag makeup? Yeah. Oh, really? Very- Usa part sa pageant? Akong wala naganahan ato ba, although again wa ko nakakita sa whole thing, but daghan kay ko nakita ang commentary nga ang mga judges ba kay mugbo kay sila gi-score sa mga Yes. mga Na-OA ka mo bu na i-5. Like two na. Nagali 1? Yeah, for me kanang murag nganong magkuan ka kanang category ka o bare face kunya. Dili siya murag Di mo make sense. Hindi siya mo make sense. Kaya syempre, unsa man imong gi-evaluate sa bare face nga competition, di ba? Nag-expect sila in bare face dapat gwapa gihapon. Kato gali Miss Grand nga law, nakadawat yun siya og 1 siya na score. Kaya nito siya nga portion nga mura ipakita nila ba. Ang natural I think, beauty. Unsa ka ilan untang gi-clarify noon sa ilahang Criteria. Criteria. for bare face. But I don't know, for me ba, giving one score, it's just so unfair. Yeah. Nga murag walay effort ang candidate. Tinoon Huh? jud na. Like, Taas ra kay ilang standards. as if ba mga gwapa kay mga judges.
Oh. I mean, sakto lang. Also, na-validate yun ba nga kanang, Mag-make up na lang yun. Magkuan jud ka, pagawa jud ka, Tinuod mag-effort jud jud na. ka for you to be called beautiful. So, wala nila na-reach Kung ilang mer- goal. Di ba bati siya, dili siya, Yeah. nindot na messaging. Yeah, mo sa to ko ingon pati ang message. portion na ay kanang murag best in bare face. Ana? Wala. Di ko sure. Dili, Kasi scoring siya, te. So wala yung mga Mugawas man sa ubos ang scores. Pero makaubos kayo og self-esteem sa kandidata nga. Yes. Yeah. Pero bitong truthful kay sila kay ang uban bitaw, dili ang eye makeup giwala. Giwala nila giwala. So, Ang tanan giwala hasta pilok tanan wala. So like sa camera murag lamya kay tan-awon. Ang uban kay gipabilin man nila ang kuan. So unfair lang ba? O ilang eye makeup o lashes na ara gyapon. Mm. Yang uban kigiwala jud tanan. Unfair lang siya. Mo lang pud Pero na. basi giskoran po tog low ang wala gid ning tangtang. Makita man ang kuante, makita man ang scoring. Mo flash man siya ig paso, ig ana nila. Naa diha ang scoring sa tanang judge. Okay. So ma-differentiate yun nimo. pero ma-explain na karon kay atong gi-invite ang usa sa mga judge. Sorry. Tawari ka. Jemara to Jemara. Pero ano siya? Kasi mo matter sa diya kanang imuhang presentation ba sa imuhang personality like your smile. Yeah, I think Kasi so. mo- Pero I don't know. Unfair yun ang one. Di ba? Ay, More lagi jubulay sila, effort ang guys. candidate. Na-audio. Correct. Nindot, I guess, nindot ang concept, pero ang Delivery, ang execution. di mao. Ang Wala- judges to. Wala siya ni Oh, work ang on judges. sa goal ba? First time to nila nga kanang naani nga bare face portion. Di ko sure. But first time kita First nila. time nila. Mm-mm. Naadiri ang question. So, ang question kang Gazini. Yes, please. Pero, I give it to her. Gwapa gis Gazini. Oh, Gwapa yes, gis of her course. beauty. Dahil na Like kung ma-question. first time sa din nilang gibuhat na pasayloon sa nato sila no. Basta Okay. pa nila na Makiluloy lagi ta. So, kung makahibaw na sila, wala nalipay ang mga tao. Yes. should Trial too. Trial and error pa ni siya. So, ang question was, cyberbullying has become one of the biggest threats facing young people today. Beyond simply telling people to be kind, what particular steps should society take to reduce cyberbullying? Okay. Ano lisuro ka? Budget lang sila. What is cyberbullying? What? Ang iyahang tubag siya, I was once a victim of cyberbullying. It is not easy to go through something that you didn't ask for. Nice siya nga part. As a Filipina Palestinian, I have raised my voice and I have conquered through my fears because I faced the struggles that I've been facing. My family is so stuck in Gaza, and now that I'm fighting for their lives, I just want to do my best and be their representation and raise their flags just like who I am today as a Filipina Palestinian. So katong Oh, nga yeah. part, I would say nilayo gyud siya. Yes. Yeah. Yeah, namon to score kada ako nakita nga murag ang relevance unsa ang solution. Importante biyan na sa extemporaneous speech na learn ako nga. Karang sa question and answer like nana sila gi-follow nga flow. So lagi tawag nila prep. So point, reason, example, point. So kung nakatanong ka mo give kasi mong direct answer. Mo do you for example lang, do you believe in abortion? What's your point? May kag no, for example. No. So ang next nimo are why nga di ka mo believe. Next nimo is example, di ko mo tuan na kay naay cases before nga nagpalaglag siya namatay. So mo balik sa point, mingon di ka, that's why I don't believe in abortion. Wow. Nasa like, Give it up for Wow. Sir, great user. So, So, dapat day tamay gadili si Gazine atong gipadala. exactly. Ikaw. As in. ikaw may kinatas ag legs. Gazio. But she gave a good fight. Of course. Ang trans woman said from the Philippines, si Fuchsia. Ann, yeah. They did a good fight. Correct. But pula lakad daw, nga next ko na lang That's next. okay. Kung That's ikaw mo always okay. tubag aton sa yung tubag. Yes. Ayun ako sa mukha. Ginamulong mo ba yan? Wala kayo comment. Ganaan na siya mo po sa Oh, stop. okay. Gisahon ko ani ron Okay, nanata sa ato ang last segment sa pod, Okay. the Pangutana segment. Hangutana. Tana. closing. Okay. Ano sa taan ni? Ang very kiniatras. Nari question. Okay. And ang question is simple ra. What is your pet peeve? Uy, nasa Pet taan. Peeves. Pet peeves. Man siguro. Sige, kung lagot kay ka. Unsa man iko Pag think og one pet peeve and also pag think og one pet peeve nga feel nimo that shouldn't be a pet peeve.
Like, murag, uy. Nagdungan. Money for me. Ako, I can go first. Okay, go. So, for example, pet peeve na ko ang nakuyapan. Pet peeve na nako ang dili kabaw mo, thank you mo, sorry. Like, di ba na yung nga sorry kinakasala ka? For example, nako ang dili kabaw mo, thank you mo, sorry. Like, di ba na yung nga sorry kinakasala ka? For example, nakabangga ka, ay nga na ba? Hindi ka mo thank you. Pet peeve ka na nako, like, thank you ha? Kanang, wala ka lang ka dito ba? Like, na-ask kang favor or anything or question niya. Huwag pasalamat, ana, or kung mabangga ko, hindi ka man lang ka mag-sorry. Pet peeve ka na nako. Dili ba sa Canada, kay culture biya na, you always say thank you, you always say sorry, di ba? It's natural. Like, for someone nga dili ka mo immerse ana nga culture. I feel like that's so disrespectful. I'm tired. Don't stop. I'm gonna exit. So, isa sa pet peeve nga feel na ko dapat dili na ko pet peeve. Maglagot ko, nakaring sa mall, hini ka mo lakaw. Sa puton kay ko, labo ng mag-holding hands, mga litchi, ay. Magawag mo. Don't know, pero di siya pwede ni mo pet peeve. Kaya nga, ang mall, dili mo ka dapat magdali. It's for everyone. So, it's just me. Yeah. Pero mga ko nga, di mo nila sala kay they're having their time. Diba? So, na pressure. Naguna na ko. Sige, next like ikaw, Omega. O yan ako. Ugma na ka? Ikaw, Omega. Ikaw, naka? Ako akong pet peeve kay kanang dili jud mag-clay go. Okay. Dali na. Yeah. Okay. Di pa yung Pero mga na ba siya uman sa pod? Ako ran! Kami Okay, kay sa balay mata ako ganahan ako may ganahan mag-arrange. Baka naging outside, ay Yes, sa yes. restaurant, yeah. Kanang example kami ni Marky hilig man gyud kami mag-eat out unya naa sa pikas table kay uy wa jud nang unya I don't know like sa ato sa Philippines iban murag nag-build pa man na nga culture nga Yes, flavor hinahinay. gyud but dili man good kay wala biya kay servers diri ang kanang kining mga example sa food court di ba Ikaw dyan mo labay. ikaw gyud ang mo adto jud Even sa Starbucks, Tim Hortons, ikaw everything yun. is clean as you go And given na siya, di mo mabutag di sila mabutag clean as you go because it's given na part na gina sa ilang practice dili. Culture na siya. Part na po siya sa culture. Yeah. kana siya then another I don't know if kanang dapat dili siya pet peeve kay I feel like personally I understand them pero dili ra jud ko kasulay sa Canada kay sa Pilipinas no kanang murag mag-Lyft, mag-Uber man sa ko to work like sometimes or kanang or frequently diri kung mag-Uber sad ko or mag-Lyft kay ang mga drivers bitaw diri kay mag-call sila the whole time. Yes. Kanang magtawag Actually, that's a good example. magtawag sila unya for me actually di man gyud kay ko artig yun labi nag kanang dapat serbisyoan jud ka di jud ko magingana kay syempre maghuna-huna bisad ko sa ilahang like work ana ba ang ako lang mag-think na ko sa self kanang murag mairit man ko nga kanang anong nag-call man ka the whole trip di ko sure if like safety hazard na siya or dapat nag-concentrate kag drive pero like nag-call man sa siya man sa siya naggamit siyang phone but at the same time kasabot ko nila nga kanang kahibaw man sad ko nga family pod sila ilahang I guess ila wives or ilang children na sa laing nga time zone unya And also sometimes they would ask you man, di ba? Like, they would ask like is it Kung nadyo okay? bandi, no, kasi may kastorya niyo. Di na yung ban mangutana, is it okay? Ako actually okay lang man kay mag-AirPods man sa ko pero naman kay usahay ka kanila ka kusog mag-volume ano Gets. kanang again di ko sure sometimes I feel uncomfortable but murag mas You can slip it off. murag most of the time kasabot ka gets ra ko Yes. nila murag usahay ganalok mo manage akong galingon nga it shouldn't be something na Big deal. big deal sa ako so kana man akong example Period. Next. Ago. Pet peeve, kuan, kanagaling dili ibalik ang butang kung asa gikuha. Okay. Yeah, Yes, nakoy yes. thing na Okay. sa mga OC, medyo OC. Yeah. So perminan ako mapikhan si Si syempre Bebe. ang bana. Ano na naman sa didiri, ano ba siya didiri dapit? Ay, ako hindi nagkuhan. Ay ako dito. Ako sa Asa akong cellphone? Ay, kada ay. Asa ko ang churros. Ay, juice kayo. Very anti. Kat, bikat. Ano
pet peeve nga that you think, Wala ko'y ma-think. okay, Mura it's galing. okay. No Wala pressure. ka yung- go. Ikaw. Ha? Siguro, maayo kay kong tawo. Yes, Wala kay ko'y kuan, pet peeve yun. Well, kuan lang, kana lang, nabaguan lang ko sa Pilipinas kato paguli na ko ba nga. Nay ubang tao nga murag day gibilin. Kana ba lang? mga ayo. What do you mean? Manguan to. Hot take. Dili man. Palihog kong siya sa mga taga-dipolog. Alam, mga ligo tag swimming pool. Oo niya, mag-expression, ikay mo bayad. Gets. Yes. Mo. Ikaw ang na-surprise. Yeah. Maingon nga. Kaya ikaw man daw ang kuhan, boy. Oh. 43 pesos per dollar. Pero Yes. somehow man good, like kuan, ako man po siyang gilan tao into another In a different kuan, in lens. a different lens. Oo. Murag makaingon na po sila nga ay si Mumay kaya ra dai niya makabayad. So Pero dili dapat ingana. so Yes. murag mo na ako bago na discover ha nga ako lain na po dai ning Mm. tawag yun nga murag gikan ka og kuan abi kay ingon ani. Yeah. Dili man din ni pet peeve. Oh, Ano dili? Pinanakit. Bugay na ni World and Sports Bra. Magawas na kulitanan. Oy, in fairness ha, wala jud koy labad. Ayaw na lang pag-inganan. Ayaw na. Ipagawa si Nakita pagawa. na ang color. Safe space ni Dre. Dili ba? Samot tagala kasi ang kwarta. Oh, baka sapit sa gito. Unya nag-start yung business. Oo. Unya, Okay lang mo ana, may ganun nga. Mga ligot dagat na kanya-kanya lang ta. Oo. Yung ingon mo, ligot dagat na, yung maghuwat na. Oo. Sige. Oo, sige. Nakapakita na mo, May. So, pag ingon sa imuhay niya, nangaligo dyan mo. Ako marupag nagibilin. So wala dyan. Oo. At Sa least, nalisang. First week, okay ra ko. Invite ako o asa ko kay nakoy kwarta. Pag-abot na naman Ubas naman. 4 weeks na. Sino ko gano? alindasay Sino ko glumbag-limbay? Dino ko katulog. Ana dito sa amoy. Ana sa amoy ako manghod. Siya, okay ra kaya? Ako, kuday mo. Lantaw ko akong kwarta. Naziro. Asa, nang-invite pa manggugagay ko. Pero in fairness ako manghod ha. Nilakaw siya, nawala siya. Ni-initiate siya og kwarta siyang bangko. Kaya ang gihatag sa kwa. Asya, i-pay sa ni. Uy, ato yung shout out imo mang. Yes! Hi, Moy. Samoy! Yes! Nga ako ansad. Gabantay sa shop, ako manager. Nga ako Yes. ansad beauty queen. Yeah, you're very queen Yes. sister. She's gonna compete for Miss World 2027. Oh my God! Serious! Play. Yay! Congratulations guys sa iyong pagka-maestra dahil Yes, nakapasok. Congratulations. That passed. Enrolling po siya magmasteral. Okay, ikaw. Isa, unsa man Pet akong peeve. Kuan di ay kanang kabalo ka sang pet peeve wala. No. Kuan kanang Ngay makaway mo lang kasama. kanang bitong giampingan kay nimo unya nig-abot sa laing tawo kay di kanya ampingan. Wow. Diba? Ako mag-yun ni. Ako na yung pet peeve. Pero na may issues ba? Bato ba pag yung pet peeve pa mahimpitan? Ano rin siya? Pagbuta na ba? Oh, Sabaw ka sa kong pet peeve. correct kanang imong gitapuhan kanya sa iarang Kaya hugaw-hugawan. Correct. Di ka maging anak! Nawala yung pitaka o wadyo ko nitinggi. Adulong ko mga anak pag mang inasal. Isa malakawa. Ako! Bakit Anra? Wala, oy! Deserve. Napatag na kami, nakauli, may samoy ato sa muang kuan, baryo. Usuwan naman tayo, pitakaron. Nadili, ang kato na sana. Dugay mo ra. Sauna Oo, niya. na. Yun, mo gito yung balik-balik. 7 years ago. Oh. Kaya basta mo ampingan kaayo nimo no. Yes. Dili kuan as in. Dili ako kung sa para nimo like sa mo igsuon. Yeah. Bisan si mo igsuon di ba like nakaganaw niya gigamit niya wala na lang kana ka naguba na lang akong sapatos gigamit nimo niya ikaw Kung nagbobo ang bako, labo. yawa. kayo. Sorry. Go lang. Oh. But naka-pet peeve nga that shouldn't be you think may not be a pet peeve. Kuan kanang katong niingon si mama nako nga
dili daw pwede uslan ang sinina si mong Paris. Ingon ana ba? I mean, okay raman siya kay parehas rami og size, pero like ang ubang tao maingon magud sila nga okay raman maghulamani og sinina plus ako kay murag dili ko ganahan. yeah, yeah. Murag naliwat ko sa akong mama. Oo. Ingon ana. Para imutan na. Palit og imo. Ang sa ka man. Ikaw gina yung Tulasan ko. kapatid. Ikat na na ba? Gihiwa yung marriage consultation. What's man mo eh? Konsulo mo dahil ni. Sorry. Lawi, ako sa mga akong pet peeve. Kana si, I don't know pet peeve ni siya ha, pero hindi ko ganahan o kanang tao nga kanang maglisod og communicate. Wala. Wait, that can be a pet peeve, that shouldn't be a pet peeve. Nice. Yeah, Yeah. That's you, peeve. Ako yun i-decide. Pero maybe it's just me. So, kanang- when you say communicate, like language barriers or like, di ko siya kabaw mo. Feelings, emotions, at sa baduy. Dili kay emotion. Dili na. Kanang- Example, kung manlaag niya, kung di ka muda yung sulti. Kung na ginagawa. Lago siya. Yes, Sige, kanang mumatter man gud sa kuha ang words gyud. So like kung nakaisulti nako, literal nako siyang sabton. So, Absorb. like for example, kung nakiingon nako, I will understand it on how you, You said said it. it. Kanya ko man sulti ka na ko ginana, nya lahi di mong pasabot, malagot ko ginana. Awa ka kasabot. Yung problem na Ginana, di ako di akong pet peeve. Ikaw ang pet. Sorry, self. Kausapin mo si Self. Wala, muting mo mag-gisa yun. Gisahon yun, kabuha. Another pet peeve you think shouldn't be a pet peeve? Shouldn't be. Mm. Kaya siguro, okay, sa kuha mang Okay. sa kuha mang gong bed, di ko ganahan nga kanang naay mo hika sa They think that's your pet peeve. nga dili siya so yeah, dili gyud ko ganahan nga kanang example kanang gikan ka sa gawas outside Mulingkod sa bed. mulingkod or muhikap ka sa akong bed, di ko ganahan. Pet peeve Pet yun. peeve. I Yeah. express mo, it shouldn't be good. Nabali. Follow yung instructions. Okay lang. Don't siya gamay. Yeah. Oh. Anyway, that's... Uy, pero valid. Yes. Valid yun na. Mm. Dili ko kanang comfortable ba? Dili man nga nag-inarte ko. Nakahugaw man, sige ka ba kagawas? Oh. Saptan ra. Sakto, Jun. Sakto. Yeah. Uy, kanang kuan, ako lang ni segue ba? Go. Ganan ko mo shout out sa mga avid Oh, yeah. Oh, no. audience, listeners. So ako yung shout out dahil si Kuan, sila si Ma'am Jojo, si Ma'am Zar, si Leslie. Yeah, akong friend na si Irene from Australia. Wow. International today. Yes. Yes. Ako mga high school friends, si Eva and Esther, mga ni sila, kay visit ko nila po. Yun. So, yeah, mga high school friends, yeah. Kung gusto mo galito, wala ko nakalimtan, i-message lang ko, guys. So, next sa episode, please. Apel din sila sa 67 subscribers. I think so. Or ba si mo 68? As in. Ikaw naka-shoutout? Ako, akong best friend, si Cromwell Kong, si Attorney Cromwell. Nanood na siya, kay siya daw, sige like, sige share niya. Wajud ko na nahisgotan doon. Napahisgot. Utsingan. Attorney Kevin Cromwell Kong. Attorney Kevin, kung saan ka man ngayon. Galawin mong basa. Attorney. Kada si Mary Therese Basmente. Ay, may listahan. Ay, gusto na. Wait, pero ganun ako mo storya ba? Sige, mas mag-comment, sige, like, sige, Yeah. Wait, and then We ako, appreciate that. Anti-Sweldo Free Divers Club, Original Team Volvo. Kaya nag-binge watch. Si Twin, Trini, and Laura. So thank you very much for supporting us. Yes. Ako, I just wanna shout out to Manny and Pai Kalayan. Guys, it's Wala pa mas Manny and Pai. Yeah.
Sila Ivy Clinic. Dibawas ako sa mga balik. sponsors. Dibawas ako sa to, katong hands up. Ay, saan sa kuan? Sa Waffle Time. Char lang. O sa akong mga friends, sa akong mama, sa akong friends sa Cebu nga mo watch. Yes. Ambot lang ni watch ba? Ano kayo best friend na sige? Ayaw kasi ko! Si Saisi. Saisi, si Roxette. Gitimanan nang wala pa ni comment. Of course. Sa laling uban akong friend. No pressure. Shout out ako si Saisi. Kaya pareha mi wala pa kakaon ng balot. Oh, yeah. Di ko naman Like, siya wait ito. ka, girl. Wala Unya, na. si Roxette, i-comment siya ingon siya ganan siya mag-confession daw. Again, mga confession nga. Nakaka na siya mga sources. Nice. Anyway, thank you. That was so much fun. Yes, thank you so Thank you for much. inviting us. Of course. Thank you for Yes. saying Yes. yes because you don't have a choice. Yeah, on the Wow, spot. thank you everyone. So, we appreciate na naagihapon mo diri. This is already our 7th episode. Oh my God. Salamat kaayo. So, my name is Revy. Karina. Ray Ray. Mumay. Bye. And I am Seg. Salamat so much guys for joining us ani nga tapok. And we hope to see you again sa sunod na mga pagpundok In the pod! One more. Yeah. Okay ra ba sige malingaw, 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 malingaw ra. Okay ra ba sige malingaw na. Importante ka nang malingaw ka. Okay ra ba sige malingaw, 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 malingaw ra. Okay ra ba sige